Mangayo kita kanunay sa grasya nga dili mawala sa atong panlantaw ang Ginoo. Mayong adlaw mga igsuon, ko si Padre Noel Minyoso ug magdungan kita nining pagpamalandong sa pulong sa Dios. I have seen the Lord. Nakita ko ang Ginoo. Mao kini ang pulong nga gibandilyo ni Maria Magdalena human niya mahibalag ang nabanhawng Ginoo. Apan sa sugilanon sa ebanghelyo karon, gipangutana si Maria Magdalena, "Babay, nganong naghilak ka man?" Mga igsuon, sa atong kinabuhi, kapila kita wala makabati sa presensya sa Dios. Usahay tungod sa atong mga problema, sa atong mga kaguol, sa atong mga kakulian sa kinabuhi. Usahay, malimot kita nga anaara nag-uban ang atong Ginoo kanunay kanato. Unta sa atong pagpadayon sa atong panaw, mangayo kita kanunay sa grasya nga dili mawala sa atong panlantaw ang Ginoo. Bisan pa man sa kangitngit sa mga pagsulay, magdanag kanato ang matuod nga kahayag, ang nabanhawng Ginoong Hesukristo.